unsay buhat sa atong immune system aron magpabilin og himsog ang atong lawas. Kini ang atong iskutan karon, pero una pa, palihog sa pagpindot sa subscribe button o i-click sab ang notification bell aron updated mo sa atong sunod nga mga isgutanan. Ang lamok mitugpa sa imong bukton ug mi-inject og chemical sa imong unod. Unya, diha-diha nagsugod pud siya og suyop sa imong dugo. Pero wala ka kabalo nga naa di ay lamok nga mitugpa nimo. Nahibaw-an na lang nimo nga naay lingin ug pula ug katol-katol nga nagpurot sa imong bukton. Nga dili nimo malikayan nga kakaluton. Pero ayaw kabalaka kay kanang lingin nga pula nagpasabot nga ikaw giprotektahan sa imong immune system. Ang tigbantay o ang tigdepensa sa imong lawas patok sa tanang mga kagaw gikan sa mga virus, bakterya, fungi, pati pod ang mga toxic nga chemical. Ang medical term sa kagaw mao ang pathogen. Kining atong immune system usa kini kalapad ug komplikado nga mga sanga-sanga ug konektado ang matag usa niini sama sa cell, tissue ug mga organ sa atong lawas nga kung wala posible nga dali ra kayo ta kataptan og mga sakit. Kini nga sistema sa atong immune system nagdepende kini sa milyon-milyon nga mga itawag natong leukocyte o white blood cell nga nagikan sa atong bone marrow. Kani nga white blood cell moagi kini sa atong mga nagsanga-sanga nga mga kaugatan nga gitawag og lymphatic nerve nga ang trabaho tigpagawas o tiglimpyo sa mga hugaw o mga toksin sa atong lawas. Naay usa ka porsyento nga white blood cell sa kada usa ka red blood cell sa atong dugo. Gamay lang kini nga porsyento pero dako na kaayo kinigbili alang sa atong lawas. Ang white blood cell o gitawag usab nga leukocyte mura kinig security guard sa atong lawas nga kanunay nangita og mga kagaw sa atong dugo, sa mga cell tissue ug mga organ. Sa dihang makakita na kini og kagaw, mura kinig bumbero nga magkapuliki kung naay sunog nga mahitabo. Pero unsa may proseso aron magkasinabot sila? Naay daghang mga klase nga mga leukocyte, pero aron himuon natong simple ug sayon, ato silang grupohon sa duha. Una, ang grupo sa phagocytes nga naay mga membro nga macrophages. Ikaduha, ang grupo sa lymphocytes nga naay mga membro nga B cell ug T cell. Sa dihang naay kagaw nga mosulod sa lawas, atakihon kini sa phagocytes pinaagi sa pagpadala ug mga macrophages ug ilaha kining patyon ug kanon. Sa dihang makauna sa macrophages ang kagaw, iya kining i-identify kung unsa kini nga klase nga kagaw. Sa dihang ma-identify na kini, iya kining i-transmit ang mga impormasyon ngadto sa mga grupo sa mga lymphocyte. Then ang membro sa lymphocyte nga mao ang B cell ug ang T cell muhimo kini og tambal sumala sa mga impormasyon nga gitransmit sa ila sa mga grupo sa mga phagocyte. Ini nga tambal gitawag og antibodies. Busa sa diha nga makasinati ka og kalintura o makakita og lingin nga pula sa imong panit, nagpasabot kini nga busy og trabaho ang imong immune system. Ug naapoy abilidad ang atong immune system sa pag-record sa tanan nga nahitabo sa ilang pagpakig-away sa mga kagaw. Aron sa sunod nga mosulod og balik ang sama gihapong mga kagaw, naa na sila'y informasyon unsaon pagpildi niining mga kagawa o makaingon ta nga immune na ang usa ka lawas. Wala nagpasabot
nga dili na ta magkasakit tungod kay naatay immune system. Pero ang atong immune system naningkamot kanunay aron ang tanan nga kagaw nga buot mosulod ilang mapatay. Kamo, unsay inyong gihimo aron pagpalig-on sa inyong immune system? Labi na karon sa panahon sa pagkatag sa coronavirus. Comment down below ug ayaw kalimot sa pag-subscribe. Ug salamat sa pagtan-aw. Hantod sa sunod natong hisgo tanan.